Mauna ka itong naglakaw sila na kami si Porami na. Sige sila magdilak-dilak, kargabi kay mingawan na. Samot si Porami kay naanan ka itong nanay nga. Bisag daga na, mudug hapong nanay kay mga utupuan, suso. Hi guys! Matong adlaw nitong tanan. Karon na adlaw guys. Na ako dare sa kuan Tagbilaran. Sa San Isidro. Bahay sang Igagaw. Gipari ko na tinura gahapon. Nangadlawon ni gari gahapon. Ning back-ride bus motor ni Dandan. Handa ko man di ay. Di madalalim. Grabe ka sa kuan na. Kapoy. Daan na juag. Kuan biyahe alis siya Tagbilaran. Handa. Mula gatong gitukaran ko sa kuan, biyahe dito sa Batuan, yung hunong ni. Karon mag-story sa takay. Kuan ang pod, naman po ko sa buhat, naman akong panilhig, up and down. Pawa sa ko kagapon sila tagang kalawasan, buk-buk. Katulad ng likod. Di dalalim nga nang magsaya-sakay motoron sa aras ladyo. Kuan na pod, pamang-uwan ta, sakit ng likoda, sakit kag-inig nga na, log-log. Mo dapat si Porami lagi nga kanang mag nakalakaw sila say pud si Porami lagi kapudon kaadto kay di pud dalim na magbiyahe nga nang ladyo sa magmotora uwi lagi kaadto kay taga nga baga dari namingaw na dari kay kameraman duha ni Aira nabilin Aira katong panganay ni Atinura si Aira tos taas si Jidin pud si Along ning uban naghatod sa ilang mama lagi tos airport kay karon naman pud mo balik. Nga. Luoy lagi. Karang nay sakit ba sakit sa daghan tanawon nga. Mulakaw nay nga nanda. Mga bata pud. Karang mangawon. Mao tong ang duha nangudog kay mao man si kuan pa araka. Mamamahon. Nga manghilak pud to. Talakod gani ha. Si Aira nigat ka sa isang mama. Nga. Naluoy ko, di dahil lalim. Yan lagi, imong inahadi ni mo makauban kanunay. Nga inig uli, nila dari. Ay si Jidin lagi, katong kinamanghuran, magkuan man na, mag-inarate. Mong naara ko dari kay, ahang lingawon. Basta mula ka dyan na sa Atinura, balik nga na. Agduha ka bata, kay kuan man dyan na sila maghihinagtot. Kay kuan lagi, lingawon. Kay siyempre parang sargol po makauli ilang mamay nga nanda di pa ding dugay po dari kaya nalagay trabaho sa Manila nanda luoy naguli dari ang magkuha na po ito mag-imot-imot ang kiag-kiagan to si Jidin di ba dapat dilim ng maladyo kasi mong mga anak arag dyan ng mingawa kung naloy kung ate kay ka nang nay tuwag ka tanong hapag-telefon nila dari gani ha mo nga pag ina sa kahilak anong pang gibinoang nga kuan isa raw tong ipagganit ang kawalingon ang isa makahilak og daghan luoy di lalim jud ay kahilak kan mga libog ko sa mga ipagngan kay luoy lagi mo nang unggon si ate nga ari ko nga na kay wala na siya balik ko sa Manila mo ari ko kay bawa naman kung Jidin kay magkuha man sila mag-imot-imot kung na ako dari kay kuan man magkatawa man siya kay kuan lagi ang gara-garaan kabantay bita mo sa mga vlog nga kuan mara gadto ko dari sa Tagbilaran mara ko ila kasi lagi garang nay ako kuan dari nila manginahan puli ni ate uwas ate ganahan na pugo kuan nagatiman mga bata nga na sila mga bata kay ganahan man sila ni mga kauban nga. Kada mga lihoy-lihoy nga na mga ilang ganahan. Mga gagmay pa ni sila. Kuan man. Naada man ako kay ako lagi nagkuha na bantay. Sama ta Jidin kay ako diri na nagbantay, duha pa na kabuan. Ako na nanay nang ginahan. Kay nang trabaho lagi sa ate. Nakasuway dai pud mi sa unang nga kuan. Sinanay ni atong Manila. Dito sa San Juan. Nagbantay si Zanigian, anak natin Gigi.
Katong si Ate Jijin bago pang nanganak, atos nanay. Unsa? Sige jud mi ra tong hilak-hilak. Third year high school na ko to katong atos nanay sa Manila. Ara gazud ka adong ngawa pud. First time to nga si nanay ning adong Manila lagi. Si nanay may nibantay ni Gian. Ara may ngawa jud ka atos nga tanan katong may gibisaan ni nanay nga atos nanay sa Manila. Na murag ko ang mi kanang nay siguro sa hinagtag. Inig panganganay nga na, di magdengag kaon. Magizahay na naman. Magkaragabi sige hilak kay ningawon lagi. Sa una, nga aga Manila araw na gud nang najuam murag tuwa na gud sa Amerika para nani. Mas porami na. Sige sige hilak karagabi kay ningawon na. Samot si porami kay naanan ka adto nanay nga. Bisag daga na mudug hapon nanay kay mga tukuan susu. Aga mi kay sige na mo higwaos. Mao to si nanay pila ra ka buwan didto. Mga duha siguro to tulo. Ipauli na. Uli ng nanay grabe na nang lipasa. Lusulok rami. Unsa? Basta makaaban sa dag-inahan. Ginikanan nga na arad sang lipasa. Turog mulakaw nga na. Sus, karabing ko ana. Mingawag gad sa tanan. Unsa? Mao to guys. Nataas ang pag ang diskurso. Murang yun pala na yung bulan sa ropuan. Kapitan. Taas ka sa diskurso. Matos ako sa gawas. Asang parang upuan natin mga buwak. Naman siya mga buwak na mga lamingan. Manaraan kong nabay sa linsing kay mga adyo ko. Kaya marap sa kong na buwak mo. Kapag buwak na kuan. Buwak na plastik. Tarang sana ako upuan. Nabay sa linsing kay igulit na sa alis siya mga adyo ko. Uy. Bakit na ganun? Na mga lamig buwak na tinuro. Kaya may ganahan. Wala lang sa linsing. Kailangan kurani kay marang mga plastik. Mga sa linsing. Wajud. Di kurani ka pangadyo. Kapag. Anak ko ingani sabay. Ang mga bandang atin no, isang pang sangit. Yung mga waling-waling din eh. Nga naghana. O may mga salinsing po. Dahil kakazong may bulbulab oh. May salinsing agbuwak na tinura. Di ko kapangadyo. Para sobrang nga sa lutuon na po na nagpanood to. Uy, naman malay suwa. Napoy sinabaw. Yan. Ano na, malagsidaan. Saan na kasidaan ang alani? Aw, lutuon. Baboy. Ano naman, pork chop. Lutuon, may ganas mga bata. Pork chop. Ang sukang piluto. Aw, nagahan naman na piluto. Hindi na ko mangdag ang piluto. Kanagahan. Sedaan ra. Mura ka sini buk-buk ng likod. Pabiyahe lagi ni kahapon. Ang kumaanad good. Huwag ka na eh. Sakay-sakay motor. Huwag ka nang latso ba? Morning. Daot. Si Along po din nila. Alam mo kami mag-wait? Kaya natin din nila kung to. Hilak? Ano yung pet? Dali biro man ay bailo para ng hilak. Wala pa kami mamalit ako kay hilak. Kaya naman. Uli pa man. Hindi pa yung uli. December. Naging mo man niya kapag yung mamawa. Hilak. Paggawas gani. Paggawas gani, ihilak siya po. Ilagad din nila sa mga bata pa. Alam, ganda ka na. Matarang hubag. Ganyan doon. Ano na siya? Luwi. Luwi lagi ng kuwan. Bigaan minahan.
Din. Tara ka sa school lang tuon. Isang module ra. Aron mo yung mga malipay. Awan mo kaluto panood to. Kaya di pa yan pagkuhan. Jollibee. Ako na po yung matapad niya mo kung tangabi. Ang mga naalaman nga ako yung mama. Sarap. Nawakag kami ngaw. Kamara din na rin mauwahi. Dino. Dino. Yung kolbos tas. Ano gawin ko? Anong way Jollibee sa Alicia? Ay, ano? Ngayon nga po. Lurat magkaroon. Mura ka naman ng manok. Nakabuok. Nabuntas ko lang. Pwede niyo makaon ka rin. Dili oy. Grabe po ka maka-first time ha. Grabe ka Hindi, good. Ada ka naman gudin. Hindi na maihat. Lagi mo, paano mo? Ay, manok mo ha. Kuras ka ng manok. Manok ka manok.